Hey guys, good morning. It's now 4:45. It's now 4:55. In case you're wondering nga aga ba ta, makadto ta subong sa kawayan. Kag sugaton ta subong ni Miguel Mosquera. Ang ginadudahan sang tanan nga mag-abot alas 5. Ginadudahan sang tanan nga hindi kami madayon sa kawayan kay usually late ni sa permi. Pero let's see. Kagina mga 4:43. Message yan ako on the way na sa. So, tabo magiging nga makabot sa sang alas 5. Even 5:15. Ano gini siya? This is gonna be a milestone para sa amon tanan. Let's see. Haraang time subong ha? 5:55. Mapakawayan ta today kay may chiller to gali nga we need to pick up lang to naton kwaon kag kinahanglan taman sang salakyan nga dako like iyan ni Miguel para mabutang sa likod kay kung regular lang ang salakyan di kay go. So siya lang gid ang may pick up na available today. So thank you Gil sa pagpahulam sang pick up. Siya pa na ma-drive. It's good. Kwaon ta to subong sa kawayan para ang chiller ibutang sa cafe nga inog start tanta very soon. Aton ang cafe caliente or ang caliente cafe. Alright, it's now 5:15 and ara si Miguel siguro gapamipip na sa. Ara na sa. Ara gid sa. Oy gisabat si Adrian boy. Ano tawagan mo siya? Tawagan alas ano na? Dilagid 5:18. 5:18. Ay, 5:15. Kadawat gid si boy nga maabot ka ko mga alas 7, mga alas 9. Boy, nanawag ka? Hello, are you? Boy. Hello? Boy. Basiga-siga mo? Aga pagit siya boy. Arin sa boy, aga pagit siya boy. Bili boy. May pagbag o boy ah. Wala ka pa katulog, boy? Mga pita, boy. Hila si boy ah. alas 5:15 boy. Pero dami boy. Ako kini nga allowance 5:30 pa boy eh. Bayo boy no. Biglain na sa. Alright, kabutanan naman no. Tukod. Sakay na kami. Grabe ka early kay Miguel. Bili ba? Okay, so 5:50. Ari na kami sa may bago. Dulong payari na kami diya. Prove the doubters wrong. May pagbago. May pagbago. O boy ah. For the better, gita boy. Kapito, nakatayo na yung galing iabot kung hindi kami maupod eh. Hindi na lang eh. Diretso na lang kami. Okay, 5:59. Ari na kami sa may Pulupandan. Gimaras. Sa may Gimaras. Gimaras na kami. Doon nagsakay na sa silid. Time check. 6:11. Ari na kami sa may Pontevedra. Proof gidya nga na kami sa Pontevedra. Di ba boy? Uwi. Sala sila boy. Let's go. Okay, so ari na kami sa may Hinigaran. Mahita kami pala mahawan di guro ah. Alright, so first stop na mo diri na yun sa may Kalanan sa dalan. Okay. Open na. Okay na, okay. Approve ko na, approve. Okay, so we'll have breakfast din sa may Hinigaran. Pork chop. Tingnan mo boy, may taklog. Balas yung muna guys. Alam. Ano itlog? Gusto kaya kumain? Ito sa pala. May lang nga ito na Korea. Proud pa. So we are done na pamahaw. Dapat ang likawan to. Relax. Oo. Okay lang. Ano na kami sa Kawayan. The home of Lubay. 8:23 pa lang. Ano Ano na kami sa Kawayan.
partida na gano'n pa kami na nagpamahaw pa kami na. Masaya kami dito sa ano. That's over na. Oo, diretso ka na. Okay, so, narin na kami na yun sa may Taglib Beach. Mapatuon na kami di. Na-pressure kita nga daan nga kuhaan. Ano tala na mo yung? Ano, health station, no? Health station, wow. Barangay Health Station. Okay, season's greetings. So we're approaching Taglib Beach. Today. Pusan dito tulon, lapit lang dito sa Bacolod. 3 hours. 3 hours away lang. So we're here after mga 2 hours. Alas na tanggalin sa Bacolod? 5:30. Kasig lang dyan. May partida pa na nagpamahaw pa kami na itong medyo dugay sa may Nigaran. Ano na boy? Miguel ginagdaya. Kasig li pa tayo boy ng Miguel. Alam na kami sa bay kawayan. Fresh air. Sorry na kami din sa mga Miguel kalakad-lakad kami din pa beach. Ano mambal mo sa mga haters mo? Let's go! Ayaw. Very nice. Pare natin nga bago nga lifeguard. Why niya gakalit yung lifeguard ya? Gahana ka pa lang yan nga malumos ya. Sibo niya na kaniya. Yung dapat nga lifeguard, wala gakalit. Magambal 5 AM, mara na yun din niya. Sabi nyo, gakalit ne. Inyo. Puta ba si magdiretso sa tuba? Good luck! Let's go! Let's go! Take it! Bye! Ay, Arigid! You're on the right place. Partner pa, ano niyo? Price gas, oh. Price gas, sir. Oh, yari, di gali. Okay. Mo pala nga. Yang kabang ka lang. Halit sa una. Ginagaw. Medyo tayo nga dito. Nahugot na yung subong ni Miguel ang pan. Ang pagtuoy. Ang tuoy. Nag-ampun. Oo. So may lang kayo na find out namon sa pag-drive. Damo na nagaling ano refrigerator. May lang na ano. Good. Nonggit ka, permeng, kung diri ka kay diretso ka daw. Sa paso. Buyag. Ayun, tanong ko, isabet ko na naman, bro. Isulat ko yun. Liwat. Ay, ikaw muna ako na. Dapat sarado siya muna. So, dapat. Direct ko siya isalot. Ayaw man kita. Ayaw man si Miguel.
Early na abot, kabalo pa mag-figure out ang hindi yan nabalaan. He exceeded all expectations today. Good job. Of course, bago na nagpuli, nagagita na isa ka buko pa yan. Hindi ko lang pag-mention, kaya siyempre hindi man sponsor ko. So, pakaota na yato niya on-time na driver. Si Miguel sa buko pa para hindi sa mahaipob. Labudlay na. May buko pa niya. Butong. Dabutong boy ay. Dabutong. Ako, day. Ari na kami na yun sa may San Enrique. So, we're here na sa Bacolod. Manyaga, tanay before magadto to sa cafe. Kag diri kita Manyaga sa may Fresh Start. Hindi man sponsored pero ginhambal ko lang. Sponsored gili ni Nikki ang salakyan naman pakadto sa Kawayan. So, mention ko gid worth mentioning. So, dire we'll just have lunch and then madiretso kami doon sa cafe after. Alright, shout out sa taga Mindanao. Mindanao apelido. Mindanao apelido gali, hindi Mindanao. Jennifer Mindanao. Pasensya. For lunch we have grilled chicken with kefir. Dinding kefir. Ano da? Ari de. Okay. Kaya na. Dinding grilled chicken na. Kuludi. Ay da. Lang sa boron do ka mild lang. Kag do ka leafy. Greeny. Leafy ka greeny. Batong bar. Kaya ba na? Buyag man niya. Maya! Hello! Inak mo na. Ano gana din? Si Maya. Thank you. Oh, go back. Bye-bye. Kumabay na siya. Tapi yayi sa niya sa buro. Yayi. Sanay lang to boy. Boy. Hop, hop. Thank you. Ang inibig nun, isip ko tanto din. Sabi ka. So, tapos na-send na natin. Nadala na natin ng chiller from Kawayan to the cafe. Kaga mga gamit, mga pinggan. All thanks to Miguel Mosquera. Ang pinaka-early. But he proved everyone wrong. Kung isi-sahon? You know who you are. May ari ng Gcash! Thank you again. Thank you, boy. Mali. Nikki, thank you. Thank you good sa inyo. Pag-ulam sang pick up na tapos kinama na mo. Salamat. Thank you again. Always. Let's go!